ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan nining handumanan sa uskawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chris. Sa di ko pasugdan pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Heaven Knows. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? May kaning sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Chris. Recorded by X Thunder Gaming. Mitch, pwede manguyab nimo? Chris, Elementary pa lang ta, nakras na ko nimo. Karon nga senior high school na ta, basin og nakoy chance nimo. Basig pwede na. okay. Okay? As in, kita na? Oh, Yes! Babe, thank you sa pag-abot kong kinabuhi, ha? ako may angay nga magpasalamat nimo, babe. Kay pinangga kayo ka nimo. Boto gani kayo sa lama magpapa nimo. Mao ba? Mali pa yung sa tang may bawa na. I love you kaayo. I love you more, babe. Bay. Tanda ko ba? Totoo na maging mong Mitch. Nya. Nakascore na ka. Wa ba eh? Dagko kong respetos kong ihab. Di pa si Anda manabutang, ha? Mo'y sultihan anak kong iya lang nang ihatag inig human sa mong kasal. Oh. Wow. Nga di mo yung ano ang plano, ha? Siyempre, oy. Si pagtuunin mo, dua-dua lang ning amo. Ah, di man. Pero, bata pa tayo, eh. Tagan bang pwedeng mahitabo? Ay, noon. Pero sigurado na ko sa kong kaugalingon ba eh. Siya na ang babae nga kong pakaslan. By Chris. Babe, pili na lang kaadlaw ang paaboton og mo-graduate na ta sa high school. Mo lagi, babe. Excited ako sa college life. Ako sad. Same gyapon tag-eskwelahan ha. Siyempre, di ta kapasagdan, no? Napalang unay magbinuang ni mo. Aw, laki. Anya, unsa may course ko haon nimo rong college? Nana kay nahuna-hunaan? Buwan na lang atong paaboton og mag-graduate na kita sa college. Mahugid, babe. Nga naman ka. Nangluspad lagi ka. Okay ra ka? Oh, okay ra ko. Lain lang akong lawas gamay. Mao ba? Tikalig. Tungod tingali nas panahon. Pahuil na kag sayo ron, ha? Unya, inom mo dagang tubig. Yes, babe. Oh, nialagi ka sa amo. Dibisita ko, aron mangumusta ni mo. Absent ba kag pila ka adlaw? Unya, ningon mas mama ni mo nga nara daw ka dinhi sa imong kwarto, wa kay gawas-gawas. Kumusta naman ka?
medyo okay naman akong paminaw. Mayroon? Timpa, kada ko gusto magbundok sa bukton. Noon sam ka? Ingon anak manggit kugod kung padung ko dugon o baka gikan ko sa menstruation. Naibaw minong ko anak, pero wag dako ra man gyud ni. Karon pa man ni nahitabo. Ayaw na lang ko na una, ah. Abi ni mo, nalipay kong niya ka. Kay Marag, mas nalagsik ko. Tinuod ka? O, ligi. Mitch. Recorded by X Thunder Gaming. Mitch. Dagdag lang. Ingon ka, dili pa kaandam. Ready na ko. Unsa? Sure ka? Oh, Chris. Chris. Lumiyas kong tuboy. Bugnaw kin panahon. Asam tong cellphone ako. Dara. Uy, milagro da nga way message mates na ako. Mo-message magita na siya na ako. Unsa? Wa na magparamdam si Mitch ni mo? O bay, pila na kadlaw. Mo ba? Ato sila. Magina akong buhaton bay. Wa na dinhi ang among anak. Unsa tita? Sorry, Chris. Pero nanugon siya namo nga dili na siya magpasamok pa nimo. Tita. Pasensya kaayo. Tita. Kalito nang hitabo, abe. Ngano magha? Sa may rason. Was ko mahibaw bay. Wa gani ko mahibaw kung unsa nay balita niya ron. Gibla ko niya sa tanan niyang social media account. Ug di siya dako siya makontak. Sakit kay ni para nako. Di ko ni madawat. By Chris. Coffee? Juliana? Libre ka niya? Ha? Nga naman? Dinner ta. Libre na ako. Juliana, pasensya na pero di ko pwede unya. Mao ba? Anugon. Pero sige lang. Next time na lang. Sige, Juliana. Pasensya na ha o salamat kis pagsabot. Ako ba ni mo ba? Maglingaw-lingaw ka? Kanang Juliana nga yung mag-ingon, klaro mo rin na. Nga, nakagusto na ni mo. Dugay na mong wala ni Mitch ba, di ba? Mag-upat na katuig. Panahon na para maglingaw-lingaw kasi mong kagalingon. Bay. Nalipay ko nga finally. After sa pila ka rejections nga ako nadawat nimo, sa sigig patagad na ako nimo. Nadutla na gid intahon ka. Ikaw na nanghagad na ako ron. Sorry. Sorry, Juliana ha. Sorry kung karon pati ka makita. Way kaso na ako, Chris. Ang importante na ako nga nakita na ko nimo ron. Juliana.
ni Mitch na nawag. Nga maka. Hello? Chris, doon na kay kinahanglang mahibawaan. Pwede ba tang magkita? Tita. Anong dagamaning tao silang Mitch? Ay kihaya. Dali, Chris. Tita, kinsa ang... Oh. Si Mitch? Sorry, Chris. Sorry kung karon pa ninako mapahibaw nimo. Pero dugay nang naay sakit si Mitch. Leukemia. Nihangyo siya nga dili ipasulti nimo tungod kay dili siya gustong imo siyang kaluyan. Sa... Naa siya'y gibilin nga handumanan nimo. Unsa, tita? Carlos! Dali! Anak ni Mitch. Anak ninyo ni Mitch. Si Carlos. Unsa? Dili... Maoy hangyo ni Mitch na mo. Nga ipaila na mo siya nimo kung mawa na siya. Nahibaw siyang dako kag kahiubos niya. Ugunta mapasaylo nimo ang among anak, Chris. Kiduko! Dili! She's always on my mind. Sakit kayo para nako nga mao ni gidangatan siyang sitwasyon. Dapat unta na ako sa panahon nga naglisod siya. Nga nasakit siya. Mao day nga na ako'y makitang bunog niya atong panahon nga kami pa kay nanaday siya sakit ato ug iya lang kitago nako. Sa pagkakaroon, focus kog maayo para sa welfare sa mga anak. Dinhin lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Chris nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit karikulahan Heaven Knows. Maybe my Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadar sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. but tell me